Halos mangugat na sa pagsaysay si GM Gora sa dugay na nilang ginaproblema nga langaw sa ilang lugar. Sumala ni Gora nga bisan sa pagkaon, maglisod na sila sa pagsukad tungod sa kadaghan sa langaw nga mobatog sa ilang labisa ug sa bisan asang bahin sa ilang panimalay. Nga ikaw po na kung nakabisita na pantuon dire, maulaw ka magpakaon kay tungal ang langaw pero tindaghana kayo. Mao nang problema jud diri sa Purok 8 sir, sa Balaba compound sir. Sumala sa naisgutan nga unta dili na magdugay, mapangitaan og paagi sa mga opisyal sa ilang barangay ang maong problema. Purwisyo jud kayo sir, labi nag sa pagkaon jud sir, dili jud matabang sir, muuna pagkaon ang langaw sa mua. Alang sa Purok Chairman nga si Junjun Balaba, gihingos ganiini nga gipadangat na niya sa barangay ang maong problema. Matud niya wala niini ginapasagdan ang problema sa langaw tungod nga siya mismo ang apektado sa maong dangan. Mo gani ginaato na sa barangay nangay ko kung sa solusyon yung siya ngayan nga buhaton nga wala ang langaw mo, wala lang yun among ginapangayo nga di kay daghan. Sunod solusyonan man daw nila, sunod wala pa man po natud karon nagkadaghan naman yung langaw. Sa bahin sa barangay gipaklaro ni Kagawad Joy Asiro nga isip committee chairman sa environment, wala pa nakaabot sa iya ang problema. Apan gipasalig sa Kagawad nga dili ni inipasagdan ang maong problema sa nahisgutan nga purok. Kami as a barangay official ninyo maghatag mi og aksyon regarding sa inyong complaint sa langaw. As barangay Kagawad, moadto ko mag-visit ko sa area, then solusyonan nato ang inyong problema. Kahibaluan nga hilabihan na ang kabalaka sa mga residente sa langaw nga posibleng magdala og nagkadayang sakit, ilabi na kung mutugdon sa mga pagkaon. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dani Kasi, Brigada News.